Dili matukib ang gibati nga kalipay sa pinakalabaw sa mga presidente sa Housing Association sa Barangay Suba, Sawang Calero, Mambaling ug Barangay Pasil nga si Floro Enricuso kay human sa 47 ka tuig nga pagpaabot, posible na gyud nga maangko nila sa hingpit ang mga luna nga giugbukan sa ilang mga balay gumikan sa pagperma ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia sa implementing rules and regulations sa City Ordinance 2521. Nasayran nga ang City Ordinance 2521 napasar ni ato pang tuig 2018. Ang City Ordinance 2521 mao ang ordinansa dinhi sa dakbayan sa Sugbo nga nipalig-on sa mga guidelines ug policies kabahin sa Slum Improvement and Resettlement SIR program sa gobyerno. Gikabalaka sa mga housing associations sa naisgutang upat ka mga barangay nga maapektuhan sila sa South Coastal Urban Development SCAD project ni kanhi Mayor Mike Rama. Hinungdan nga gihingusgan gyud nila nga kapirmahan ang IRR. Alang nila ni Enricuso ang pagpirma sa IRR mao'y legacy nga gihatag kanila ni Mayor Raymond Alvin Garcia. So karon Mayor na naana ang implementing rules and regulation and guidelines o patuman sa isayap kami malaumon tayo nga ang tanan ma-in place na o makakuha na gyud mi og kontrata matag usa kanamo nga mga beneficiary hangtod nga maangko namo ang tagsa-tagsa nga titulo. Ang South Coastal Urban Development SCAD project dinhi sa dakbayan sa Sugbo nagtinguha sa pagtukod og mga medium-rise buildings kansang tumong mao ang paghatag og kapuy-an sa mga informal settlers ug katong minus ra og kita nga mga pamilya dinhi sa syudad. Kabahin kini sa pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program kon 4PH program sa kasamtangan nga administrasyon. Gipirmahan ni Mayor Raymond Garcia ang IRR kauban ang labaw sa DIOP, Division for the Welfare of the Urban Poor, Attorney Boots Librando ug ingon man si Konsehal Jerry Guardo human usab sa consultative meeting sa mga presidente ug mga opisyal sa mga housing associations dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Angko na gid sila sa ilang mga luna o ilang mga balay. Ha? Una nga ato yun ang ipaningkamot pero sorry na lang kaayo nga 2018 pa din wa lihuka sa mga previous na mga administrasyon. Una nga swerte kay mo nga ako'y nahimong mayor kay ako gilihok ngayon. Ipanabanang ang kapin sa usa ka libo ang nitambong sa consultative meeting kagahapon nga gipasiugdahan sa Alliance of People's Organization Working for Empowerment and Resettlement kon All Power Cebu City nga gipanguluhan ni Alice Espejo. Kini ang balita, Amy Matis, Cebu City News.